Hey yo, what's up mga kapidudids? Ata karon sa parola mga kapidudids, mga od manihapon ko ni karong gabiona diri. Kay gusto naman mi. Atong mga remi kadlikat diri mga kapidudids so. Na si mama oh. Na si anak ang si mother mga kapidudids. Hey yo, what's up mga kapinulids? Niya na pud karon sa lain na pod nga lugar alang sa ato ang kanihapon karong gabi una. Niya ta karon sa Parola sa Dabayan, sa lungsod sa Cordoba. Samtang nagawa tao sa ilahang mga order mga kapinulids, mga kapinulids. Amang ready sa ta dire. Oh, nindot pud ang i-order mga nindot sa ang palibot dire mga kapinulids so. Kining lugraha ang luyo ani nga bahin ang Cordoba nga pantalan gikan sa Cordoba paingon ngadto sa Itapi Bohol ini daghan sa mga ano pero karon mga adlaw gabi unang murag wala kayo yung mga customer kay hinoon sagaran mga customer dire mga kapidudids ang daghan gyud mga weekdays weekends weekends Sabado, Domingo, Bernes, night daghan na mga customer karon murag Huwebes wala kayo kay busy pa ng ang uban busy pa sa trabaho ang uban ang ulis probinsya sa ilang panimalay ilang ginikikuyan mo karon nga murag hayag-hayag kayo ang lugar dili kayo tanto nga daghan ang mga customers o mga so no? So karon mga kapidudids ato at among itur nga to sa sulod ug unsay naangat nila sige. Manila mga menu mga kapidudids nasa solid desserts nasa slice dessert to sa drinks sa special nilang menu na sila'y gulay na sila'y kanon fried rice adobo rice na sila adobo rice nasa sila'y pork diri nga menu murag o mga rin yung mga kapidudids murag ka natin yung pitaka murag daga bus of ang sod o inyong credit card murag daghan ang sod inyong credit card o Manila sasabaw mga sasot ni mga kapidudids sa pang pagana ilang chicken nila lamino o Manila nga sa ilang restaurant dere nasod mga kapidudids samtang nagawa ta sa itong order relax sa nagsabi sa ilang sofa ilang sofa na rin kaya nindot pa sila mga kapidudids ko kaya samtang giluto pa ang imuhang mga orders na may sila sofa sa diri sa kilid pwede na sa diri ari ka magmaya-haya ari ka maglingkod-lingkod nasa kutson magpagkasi ng kutson yun, nakanangaon sa ating pamilya ng mga kapidudids sabi nga dahil ilang process mga kapidudids kala ka diya pwede nga ma-order o search mo ilang information desk ilahang
kitchen. Ito tayo ng kitchen niya. Alang sa dugang kasayuran mga kapinodates. Kung ganahan mo diri mo bisita sa kini nga mo ang Aristobar. Barangay Katarman man tala ni. Barangay Katarman ni mga kasilingan mga kapinodates. Barangay Katarman, lungsod sa Cordoba. Kung kamo taga Dakbayan sa Sugbo, pwede rin mamahagi diri sa Silix. Diya sa ay tayo nga bawang naman karon. Dito na dire. Dito na, kamo taga Mandawi. Dito sa kahit agi ra mo diri sa kuan. Agi ra mo sa Mactan Bridge, sa first bridge or second bridge. Dito na nga tod. Dito na nga sa kuan. Marigondon, dayon right turn off ayon diri sa Gabi Cordoba. Anto dari naman sa tumoy sa kuan, Pandaris Matalan. Ana ra makita ninyo ang kuan. Ang kini nga Parula nga restaurant. Karon mga kapidres, nagkuha pa sa order kay mura ubay-ubay jud mo order kay perting gutuman na may. Gi kami ni tagkaka, adi kita tagkaka. Ang amo rakit ang kaka, tarabungko ba dun? Amo lang gibilin kay, di mahalin. O ito may dalikat na may diri, gusto may bigwayang inita mo pangitag kaka, dito may chikatuna. Dito, kuros ba? Kuros, chikatuna dito may ngitag kaka. Perting gusto mag-ngitag kaka, diri, dalikat diri diri. Diri mo ko ang nga pagkaon niya kan. Pagkaon nga naamo ko nang ipakita diri. Sa dugayan. Ayo pagdaduha mga kapidres, sole paglangay-langay, pila ba istorya lagi. Oh, niabot ta na mga soft drinks. Soft drinks. Di man ni soft drinks dai. Unsa ganyan tawag ganyan? Tubig nga sagulan og guan, limon. Pero mga kapidodeds, sa kunodoy. busy pagyud nga to ang mga kaigsunan sa pagkuha sa ilang mga hulagway. Niabot na dito ang order pero drinks na niya. Unya pa nga to ang pagkaon gyud. Yan na to ang lungnig nga gibintian og kuan, lemon. Ato yung mga kuan na to. Ato yung sasawa na to. Tas mare. Gusta gikastuhan dakbayas. Talibon. Isa, gusta. Dapat gusta. Kana. Ang inyong ubos nga igsoon, kining inyo kay istorya. Ay rin tas to nga bahin. Nas papa. Para grillo. Ang mama cry po grillo. Nas mare. Taon. Taon doon to. Si dugayan, mga unat sa? Ang unat? Ang unat tanin jo? Sabi siya din. Laon naman po ng kagabion mga kapitulits, murag mauli na sa mga panimalay. Nag-iayahay na may mga pag-picture taking din rin. Mga kaisona, nanguyog na pag mga pictures. Nasikoan si Yami, nahubog, pinagtuba. Agaw isang gulay ng duling. Okay, daghan kayong salamat mga taga-Kaparula. Kay inyong himing ipahadayon sa inyo ang mga pagkaon. Pag maura to, murag mauli na yun mi, kailangan ng kagabion. O lang talag yun sa mo ang video karon nga amo ang ipang-upload kay murag kulbahinam na yun na mga panghitabo nga amo ang ipang post diha. Sige, kadtura ko mga salamat mga kapatid, salamat.